May dapit nga gisalikway mo si Jesus, nga ang pagtawad niya nakawang. Nagpatuyang ka lang sa mga kahilayan, naisip ba ni mo ang bili? Naisip ba ni mo kung kalag mawala? Bisan kalibutan mahimo, ug tingali baya halayon na ikaw. Naisip ba ni mo ang bili? Ibaylo mo ba ang dayong kaluwasan sa kalipay nga lumalabay? Nasubos si Kristo sa mga buhat mo. Naisip ba ni mo ang bili? Naisip ba ni mo kung kalag mawala? Bisan kalibutan mahimo, ug tingali baya halayon na ikaw. Naisip ba ni mo ang bili? Samtang binuksan pa ang iyang kalooy, mulingiw ka ba sa gugma niya? Di ba mahimo nga muduol ka karon sa Ginoong mahigugmaon? Naisip ba ni mo kung kalag mawala? Bisan kalibutan mahimo, ug tingali baya halayon na ikaw. Naisip ba ni mo ang bili? Naisip ba ni mo kung kalag mawala? Bisan kalibutan mahimo, ug tingali baya halayon na ikaw. Naisip ba ni mo